Pagkapriso sa tibuok kinabuhi ang gipahamtang nga silot sa Kabando Robbery Group. Task Group gimugna alang sa kasulbaran sa kamatayon ni Kapitan Juvencio Lauron. 5 ka mga police station sa CCPO way gihimong anti-drug operations. Number 2 na ang Cebu nga dunay daghang kaso sa HIV/AIDS tibuok nasod. Konsehal Bebs Andales gisaway ang pagdeklarar ni Mayor Michael Rama nga special non-working holiday ang Abril 28. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Miyerkules petsa 6 sa buwan sa Mayo tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo na ihatudang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Human sa dulan 4 ka tuig nga pagpaabot sa desisyon sa korte, gikumbekto og reclusion perpetua gumikan sa kasong robbery with homicide si Junjun Cabando iyang mga kauban. Ang grupo ni Cabando mao ang mitulis sa money changer sa Robinson's Place, Fuente ni atong tuig 2011 din duha ka security guard ang ilang napatay. Jinky Rosit, Sugin Limi. Before finding the accused, Junjun Cabando alias Junicio Cabatingan Cabando alias Junjun guilty beyond reasonable doubt as Sa 44 kapahina nga desisyon ni Judge Wilfredo Navarro sa RTC Branch 19, nahukman kaganiha si Junicio Cabatingan alias Junjun Cabando og reklusyon perpetua o 20 nga do sa 40 ka tuig nga pagkabilanggo. Kini human giangko ni Cabando ang pagpanulis og money changer sa Robinson's Place niadtong Setyembre 5 tuig 2011 nga mikalas og duha ka mga gwardya. Ang live-in partner ni ini nga si Merly Lagitaw gihukman sab nga mabilanggo sud sa 4 ka tuig. Una nang misud og plea bargaining agreement si Cabando ang korte nga mohinungdan sa daling pagpakanaog sa hukom. Ang abogado sa depensa malaumon nga mapaubsan ang silot sa Korte Suprema. Of course, under the rules of court, automatic man siya i-review sa Supreme Court. So therefore, maghuwat talang taon siya order sa Supreme Court. Ang laing suspect nga si Rolien Castro nga una nang nakapiyansa og 1 ka milyon ka pesos acquitted sa maong kaso gumikan sa kakuwang sa ebidensya. Wala man gid mi inside info nga mag-grant pero pasalamat mi karon kay nag-grant ang among demura. Ang nakumbikto nga si Cabando gimanduan sa korte sa pagbayad og damages ug funeral expenses sa pamilya sa duha ka mga gwardya nga ilang napatay nga silang SG Leofer Etak ug SG Lito Odag. Pabayran sab ang mga pulis nga nasamdan atul sa engkwentro nga silang PO1 Elrich Katakutan ug SPO2 Roy Siniza alang sa medical expenses ug moral damages. Jinky Rosit, News 5. Usa ka task group ang gitukod sa kapulisan aron mapadali ang pagsulbad sa kamatayon ni Agus Barangay Captain Juvencio Lauron nga gibanhigan dihang padong mamista didto sa Bohol. Sugin nimi Leslie Camena de Vistil. Ang Task Group Jovin Lauron nga gilangkuban sa CIDG-7 Regional Investigation and Detection Management Branch, Lapu-Lapu City Police Office ug Bohol Provincial Police Office. Mato ni RIDMB Chief Senior Superintendent Ray Lindon Lawas nga dunay duha ngadto sa 3 ka mga tawo ang mitumaw nga gihimo responsable sa kamatayon sa kapitan. Ila pa kining ipaubos sa profiling, ingon man cartographic sketch ug facial composite sa mga suspect. Nasuta nga posibleng gun for hire ang mga mamumuno sa biktima. I would like to emphasize this a raw subject for validation pa. Moni usa sa atong giporso karon. We will try to validate that information and link it with the other informations that are being fed onto us. Padayon sab nilang gipanguha ang tanang impormasyon gikan sa mga eyewitness. We will integrate kung there is kining information sa Bohol and Lapu-Lapu are interrelated in another. So maybe we can arrive at a conclusion in the next coming days. Gumikan sa mga kalambuan, masubay na sa maong task group kung kinsay utok sa krimen o unsay motibo ni ini. Sa pagkakaroon, identification with the suspects. Pero at least nanatay possible names that crop up. Medyo nanatas kadlawon siguro. Hapit na ang kahayagon sa buntag. Leslie Camena de Vistil, News 5. Gumikan sa nitabo kang Kapitan Lauron gipasidad-an sa kapulisan ang mga politiko nga mag-amping ilabi na nga hapit na ang eleksyon. King Perez, Sugin Limi. sa orasa
Blanco pa ang kapulisan kung kinsang mipatay kang Agos Barangay Captain Jovencio Lauron. Kinsa giambush niya itong Domingo samtang padong mamista dito sa Bohol. Gigatakda nga ugma ipahigayon ang case conference sa maong kaso, uban ang kapulisan sa Bohol, Lapu-Lapu Regional Intelligence Division o CIDG-7. Wala pa tayo makuha ka ma-establish nga lead as to the possible suspects as of now. We will know siguro tomorrow. Matod sa kapulisan nga giplanuhan na daan ang pagpatay kang Kapitan Lauron. Ug subay sa inisyal nga impormasyon, posibleng pa nagbangi sa yuta o politika ang motibo sa krimen. Kaya nagsingabot na ang 2016 elections, mipasidaan ng Police Regional Office 7 ngadto sa mga politiko nga magmatgon og pahugtan pa ang ilang seguridad. Well, ever since, I take necessary precautions for their safety. King Perez, News 5. Ang NBI-7 na may moimbestigar sa kamatayon ni Chastity Mirabiles, ang batang libod suroy, kinsa giingong gipatid-patiran sa wa pa mailing sakop sa Cebu City Police Station 2. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gitugyan ni PICAC Chairman Vice Mayor Edgar Labilla sa National Bureau of Investigation Region 7 ang pagpadayon sa investigasyon sa kamatayon sa 11 anyos nga batang libod suroy nga si Chastity Mirabiles. Taking the lead in the investigation so that they are pursuing the investigation now so that there will be no conflicting findings. So we agreed together with the Chief of Police and the other law enforcement agencies that NBI will be taking the lead in the investigation of the Chu case. Dugang ni Labilla nga nasabutan nila kini ni CCPO OIC Marciano Batyansila Jr. aron mausara ang resulta sa investigasyon. Human nibuto ang kontrobersiya sa miaging buwan. Gitahasan ni Labilla nga moimbestigar ang Investigation and Detective Management Branch sa CCPO. Nagpadasab siyag suwat sa Visayas Ombudsman sa pagpahigayon og fact-finding investigation apan gibalibaran siya og iya kining girespeto. Hinuon gitataw ni Labilla nga mo-coordinate sa NBI ang kapulisan sa ilang nasugdang investigasyon. Mingon ang ombudsman tungod kay di pa man kuno siguro nga kuang gyud police officer would be the respondent. That is why they are not yet taking cognizant of the case because according to them nga og duna unyay kanang civilian nga involved, so they do not have, it does not have a disciplinary authority over civilians. So Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo gipaubos og seminar isip pagpalabas kung unsay angay buhaton kung dunay mga menor de edad nga malambigit sa ilang mga operasyon. Leslie Camina de Vistil, Suginlimi. Sud sa usa ka adlaw gipaubos og seminar ang tanang sakop sa operations sa Cebu City Police Office pinaagi sa Women's and Children Protection Department. Matod sa hepe sa maong buhatan nga ila kini gihimo aron malabas ang kapulisan kung unsay insaktong himuon ngadto sa mga menor de edad nga malakip sa ilang operasyon. Naaghat ang WCPD nga himuon ang maong kalihukan gumikan sa nahitabo sa Cebu City Police Station 2 diin napasangin lang nangulata og batang libod suroy. So, ato as silang gitagan og refresher course to remind them kung unsa gi pinaka-basic during rescuing minors and children in conflict with the law. Ang DSWD ug Children's Legal Bureau mao ang mga imbitadong speaker sa maong seminar. Lakip nga gituki sa maong seminar kung unsaon pagdala ang mga musukol nga mga batan-on. So, basically, kanigid ato ang motawag kita with the social welfare services who is capable and knowledgeable enough in handling children. So, ngayon kita og tabang sa ila, ha? And very basic, siguro, dili jud siguro nato tapatan ng usa ka bata, especially during rescue operations. Leslie Camina de Vistil, News 5. Nagalayo na karon ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug sa Tawi-Tawi alang sa kasulbaran sa problema sa illegal fishing sa mga kadagatan sa Kabisayan ug Mindanao. Ato sa panagtagbo kaganiha sa duha ka mga lalawigan, nagkasabot sila nga mas paligunon ang monitoring sa mga kadagatan batok sa mga illegal nga pagpanagat. Nasaran nga pipila sa mga mananagat gikan sa Sugbo o ang managat sa Tawi-Tawi. Ang nakaalarma pa kay gingong sa Dakbayan sa Talisay, nagagikan ng mga high-quality blasting caps nga mo'y gamiton sa ilang illegal nga kalihukan. Isaad si Governor Junjun Davide nga paligunon pa ang kampanya batok sa illegal fishing. There will be more collaborative efforts between
province of Cebu and the province of Balitaan. At doon sa silang tabangan, we are sharing also our experience and mga best practices po. Ikaduha na sa listahan nga dunay labing taas nga bag-ong kaso sa HIV/AIDS. Ang Subo kini base sa labing uwahing tala sa Department of Health. Andrea Patenya, Suginlimi. Gikan sa pagka number 3 sa tibuok Pilipinas, gipahibaw sa Department of Health nga number 2 na ang Central Visayas nga dunay labing daghang bag-ong kaso sa HIV/AIDS sa nasod. Base sa data sa DOH, dunay 646 ka bag-ong kaso sa HIV sa nasod as of February 2015, samtang 20 ka mga bag-ong kaso ang matala matag adlaw. 41% o 262 sa mga kaso ang natala sa NCR, samtang 15% o 96 sa mga kaso ang anaa sa Region 7 ug 15% sab sa Region 4A nga gisundan sa Region 3 ug Region 11. Samtang sa talaan sa Integrated Health Behavioral and Serological Surveillance, ang Cebu City maoy number 1 nga dunay labing daghang kaso sa HIV ni atong 2013 nga gisundan sa dakbayan sa Manila, Quezon, Caloocan ug Davao. Base sa samang survey, number 2 lang ang Cebu City ni atong tuig 2011 ug daling misaka pagka number 1 human ang duha ka tuig. Very alarming. In fact, we have our series of interventions, not only with HIV testing, but also with training on health workers with regards to maintaining our services. Gipahibaw sab sa DOH nga sa tibuok kalibutan, dunay siyam ka nasod nga nagsaka ang kaso sa HIV/AIDS ug usa na niini ang Pilipinas. Dunay tulo ka major groups nga giingong focus niini dinhi sa Rehiyon 7. Una mao ang people who inject drugs o PWEDs, men who have sex with men ug mga commercial sex workers. Lakip sa mga programa nga ipahigayon sa Department of Health mao ang free HIV screening karong umaabot nga Mayo 11 hangtod 17 dinhi sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug sa mga health offices sa dakbayan sa Mandaue, Sugbo ug sa Lapu-Lapu. Padayon sab ang pagpanghatag og libreng tambal ug mga health services sa mga health centers. Ug kay base sa DOH data, ang injecting drug use maoy nag-unang hinungdan sa HIV/AIDS dinhi sa Central Visayas. Padayon pa sab gihapon ang harm reduction program sa DOH nga naglangkob sa pagpanghatag og libreng syringes sa mga people who inject drugs. Kagahapon, nakigtagbo silang DOH Central Office Director Dr. Eric Tayag ug mga opisyales sa Cebu City Hall kansang supak ni ining needle exchange program. Mato ni Dr. Erasmo, gisugo sila ni Tayag na di usa mo hisgot sa media kabahin sa mga kalambuan karon sa harm reduction program apan gibutyag ni DOH 7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas na padayon ang ilang pakigsabot sa City Hall officials kabahin niini. We are on the process of resolving some issues and concerns that were brought upon. So we still on the negotiating stages. Please do not compromise those negotiations. Lakip sa mga supak sa needle exchange program si Dr. Rene Bolieser sa Human Life International nga usa gihapon ka grupo alang sa people with HIV/AIDS. Mato ni Bolieser, nag-promote og drug use ang maong programa sa DOH. Di mo tuo si Bolieser nga injecting drug use mao'y nag-unang hinungdan sa HIV/AIDS sa Sugbo kay base sa ilang talaan, number 1 cause gihapon ang men having sex with men. Gani, nagkabata na ang ilang mga pasyente, mao nga alang nila ang pagpaligon gihapon sa values formation mao'y number 1 solution sa pagpakgang sa HIV/AIDS. Among the men who have sex with other men, labi na mga batanon, they're so hot with multiple sexual partners, unknown sexual history. Was lakibawon sa mga background ng mga bata, nga ka-sex nila, how many encounters in 1 month, in 1 year. O na nga, this is really the problem. Plus, knowing the fact na nagtuon yung mga bata or particular group of people nga normal naman rin siya nga akron. Andrea Patenia, News 5. Laing drug pusher sa Barangay Dulho Fatima nadakpan sa Cebu City Intelligence Branch kagahapon sa hapon. Ni kantidad og 1.6 million pesos ang mga nasakmit nga shabu gikan sa babaeng subject. So gilimi Leslie Camena de Vistil.
Sa sulunong nga bahin sa City Ubuli, Barangay Dulo, Fatima, natultulan sa mga operatiba sa Cebu City Intelligence Branch ang Pinoy-anan sa subject sa bypass operation nga si Janeth Abayan. Usa ka buwan nga gipanid-an sa CIB ang kalihukan sa subject ug gipahigayunan og test buy human sila makadawat og taho gikan sa concerned citizen. Siyam kadagkong pakete, 728 kagagmayng pakete ug mga pusto nun pang shabu ang nakit-an sa kapulisan. Gibana-bana nga nagkantidad kini og 1.6 milyones pesos. Na-recover sab ang gituwang halin nga di mo minus 4,000 pesos, timbangan ug banggamit sa pag-repack sa shabu. Walang source di gid siya kahatag pa sa pagkakaroon but kibaw biya ta kung sa dulho lang kibaw ta kung kinsa ang kwan. So man natong gi kwan karon no. At least man we're very thankful sa community kay ang ilang participation is nagkainit ba. Atol sa pagsusi sa kapulisan sa lugar ni Abayan, nakit-an sab ning ikyasanan gamit ang kabinet nga dunay gamayng pultahan. Lakip nga i-background check ang bana ni Abayan bisan ug wa kini atol sa operation. Ato pantanahon ng profiling niya at the same time yung husband pod. Way direktang tubag si Abayan kung iya ba ang mga nakuhang shabu kay matud niini, igo lang siyang muripa kung dunay ihatod ug kuhaon kinig balik ug bayran siya. Kanhi OFW sa Dubai si Abayan ug dihang nahuman ang iyang kontrata, wa na siya mibalik. Ud sa kalisod sir kay nabi ako'y anak sir. Oo. Nya, ang akong anak kay hubakon mao na nga naabot in taon sa punto nga nasud na lang mi ani. Gibutyag sa CIB nga naglisod sila og sakop kang Abayan kay duna kini monitoring sa gawas siyang panimay ug uwahay na nilang nahibaw-an nga dunay CCTV nga gibuntar sa poste. Nakigalayo na sila karon sa Cebu City Government kalabot sa bisan kinsa na lang ang mubutang og CCTV camera. High-tech na karon gyud. They're looking for any options basta lang masucceed lang ilang illegal operations. Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Gumikan kay walay gihimong operasyon batok sa illegal nga drogas, 5 ka police stations ubos sa Cebu City Police Office ang giwarningan sa ilang labaw. Mubalik sa kapatid Leslie Caminadi-Vistil. Ang Cebu City Intelligence Branch mo ikanunay nga nabaniog sa miaging mga buwan nga adunay mga gipahigayong anti-drugs operation. Apan matod sa labaw niini nga si Police Superintendent Romeo Santander nga gihatagan nila og higayon ang maong mga police stations apan wa sila gihimo. Naguna sa listahan ang Talamban Police Station diin na lambigit ang ubang sakop niini nga mga protektor sa illegal nga drogas. They should follow the mandate no and the directive coming from higher headquarters. Kay lisod mo kayo kung mao nagyapon ng rasuna and then makita sa mga lumulupyo dito mismo sa area of responsibility nila nga wala yun sila mulihok or whatsoever. Dugay nang nasayod ang CIB nga dunay mga sakop sa nahisgotang mga police stations nga buluyagon ug ila na kining gilihok aron masilutan. Warning, nahuog siya kwan pod nga wa para to niabot sa point nga ipa-explain sila but this is sort of warning din sila. Yeah, to step up lang, to step up. Kay dili ra man gud ni diri mamang nakabantay, mas grabe pod ang mga katawhan pod no. Tungod sa pressure, nasayran nga mi-request si outgoing Talamban Police Chief Senior Inspector Benvenido Miral. Si Miral ang mihangyo nga magpabalhin tungod sa kontrobersiya sa Talamban Police kalabot sa ginadiling drogas. Mula gigingon na in fairness kay Miral ma'am, it's not daghan mga factors nga, not only that one. Siguro usabot sa yung request po no. Kaya siguro ang pressure po na diya. Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Mga establishmento nga nag-promote og human trafficking sama sa mga bars ug massage parlors hugot nga monitoron sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Istriktong ipatuman sa dakbayan sa Sugbo ang ban sa mga establishmento nga nagalapas sa Human Trafficking Ordinance nga giduso ni Konsehal Liapson atol sa ilang sesyon kaganiha. Matud sa konsehal nga ang mga nagunang malambigit sa human trafficking mao nga mga bars ug massage parlor nga posibleng dunay malambigit nga mga minor de edad. Nasayran nga dunay bar kaniadto sa Mango Avenue nga nasiradan gumikan sa maong kalapasan ug bisan kun usbon ang ngan sa maong establishmento apan maor gihapon ang tag-iya niini ila kining iban aron di na gyud maka-operate bisan pa man kun wa pa mahuman ang kaso. Gisuportahan sa International Justice Mission ang maong lakang ug mitambong sa public hearing uban ang kaabag Sugbo ang network sa non-government organization nga niabag sa pakigbatok sa human trafficking sa dakbayan. I think that
council, that council's recommendation is that it be a one-year ban. I think it's always good for legislative bodies to kind of take an assessment of ordinances and amendments from time to time and see if they're serving their intended purpose, and if the CC-YACAT and the Cebu City Council determine at a later time that 1 year is actually not enough and it should be a long. May mga gusto nga i-refine sa ilahang amendments, like for example, mas i-define to unsa man ang meaning anang similar establishment, kay gusto man nila kanabitang kung similar establishment o kanabang same nature of business gani kanang dili na siya tagaan o chance nga mo reopen kung mo violate sa ordinance. Ang among gusto nga i-define na unsa ang similar establishment, i-define pod ang nature of business, kay na may mga establishments nga ma-close kay ni violate sa ordinance, but mingon tag similar establishment bagyapon na kung pananglitan ni change ang iyang management, ni change ang iyang staff, but substantially the same owner. Dugang ni restauro nga daghang mga establishmento sa dakbayan nga nakalapas sa ordinance. However, kanang closure nga gimension sa balaod, which is the original or mother law, Republic Act 9208 as amended by 10364, it refers to the illegal act or the sanctioned act of trafficking itself, and that will come after conviction. That is a criminal prosecution. Muna siya reference sa katong closure which is permanent. But the closure under the city ordinance is only with respect to the requirements under the city ordinance, and its sanction is administrative in character. Dili tong criminal prosecution. Ray Pasaporte, News 5. Gisaway ni Konsehal Bebs Andales si Mayor Michael Rama kinsa mideklarar nga special non-working holiday ang Abril 28 adlaw sa kasaulugan sa pagkakaplag sa imahin sa balaang bata. Mubalik si Ray Pasaporte. Sa privilege speech ni Konsehal Bebs Andales, iyang gihulagway nga inaccurate, improper ug irregular ang pronouncement ni Cebu City Mayor Michael Rama nga nideklarar og holiday ang Abril 28 nga maoy kasaulugan sa kaplag ni Senyor Santo Niño. You cannot just suspend the work. City Hall, there's no provision in the local government code. Nasairan nga si Konsehal James Cuenco may ni umol resolusyon nga nag-awhag sa buhatan sa mayor nga ideklarar ang Abril 28 nga special non-working holiday. Alang ni Andales, kinahanglan huwaton ang buhatan sa presidente sa nasod nga mao'y mo deklarar sa Abril 28 ug dili ang mayor. Matud ni Andales, usa ka adlaw nga way trabaho dako ang mawa nga income sa dakbayan ug maapektuhan ang dunay transaksyon sa City Hall. Imagine how many millions of pesos that we lost as far as revenue of the city cover is concerned because of that one-day suspension. Lakip nga gisaway ni Andales ang gihimong pagpainit sa mga empleyado human sa flag raising ceremony matag adlawng Lunes. Ray Pasaporte, News 5. Inanay na ang gihilot sa Department of Education ang pagpangandam sa K-12 program, din 60% pa lang silang andam. Samtang Coalition for Better Education gihimusgan nga ibutang ang Asian history sa bagong curriculum sa edukasyon. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipaybaw sa Department of Education Region 7 nga 60% pa silang andam alang sa full implementation sa K-12 program nga sugdan sa school year 2016 to 2017, diin magsugod na ang grade 11 sa senior high school, samtang sa school year 2017 to 2018 sugdan ang grade 12. Nagpasabot kini nga gamito nila ang abot nga school year 2015 to 2016 sa pagkumpleto sa nahabiling 40% nga gikinahanglan nila nga preparasyon. Naglangkob kini sa pag-hire og 3,000 ka mga bagong magtutudlo sa Central Visayas ug ang paglagda og mga memorandum of agreement tali sa mga private industries nga uyon magpagamit sa ilang pasilidad alang sa technical skills training sa mga tinun-an sa senior high school. Ang 40 mao na ato gi-workout pagkakaron. So ang 40% kanang mga memorandum of agreement ba nga atong i-establish sa ato ang mga industries nga maoy mo dawat sa atong mga bata nga mo makashare sila sa ilang mga facilities ba kay wala ba gyud ta kaayo facilities sa DepEd, no?
Buot sab musud ug mowa ang DepEd 7 sa mga higher education institutions alang sa pagpagamit sa ilang mga classrooms nga alang unta sa first year college ug second year college students na mabakante na sugod sa tuig 2016. Mahimong ilakip sa panagsabot ang paggamit sa mga ma-displaced unya nga college teachers isip mga dugang instructors sa senior high. What do these higher education institutions want? Gusto ba sila? Kita mukuha sila pila ka maestra ang pila ka estudyante para nila utilizing the teachers. So we are now included in our survey how much is the payment of the teacher per hour. Okay, basin og allocation para ana, no? Samtang nanawagan ng Commission on Higher Education nga sugdan na sa mga colleges ang ilang mga research programs aron diha na unya ipamalhin ang 35,000 ka mga college teachers nga posibleng mawad-an og trabaho tungod sa K-12 program. There are 4 pillars in the mandates in higher education institution. First, instruction. Second, research. Third is extension. And the fourth is production. Now, the most challenging in the higher education is research. As the figure or the percentage in the whole region 7 is concerned, we are now still 70% established research higher education institutions. Therefore, those teachers that they have no loss by 2016, they will go to research activities. Ug taliwa sa mga pagsaway, gibarugan sa grupong Coalition for a Better Education ang pagkamahinungdanon sa paghulip sa Philippine history ngadto na sa Asian history sa bag-ong K-12 curriculum. Matud pa, di man gyud gihapon malimtan ang Philippine history sa mga class discussions ug importante lang nga himuon nga Asian history ang subject aron mas globally competitive ang mga estudyante. For you to be able to interact properly and to be able to prepare yourself for the world of work or to do business with all these countries where we are a part of, we have to know them. Andrea Patenia, News 5. Vice Mayor Edgar Labella sa kasagmuyo sa mga boxing fans ni Filipino boxing icon Manny Pacquiao humanwa matagbaw sa gipakitang away nilang Floyd Mayweather Jr. niadtong Domingo. Sa privilege speech ni Labella kaganina, gilagway niini nga ang fight of the century usa ka dance sport og fun run session. Sirama ni Mando kang Labella nga humuhimo nini aron maawhagon ang Malacañang nga pahatagan og pasidungog si Pacquiao. Giawhag ni Labella ang mga konsehal nga ilang padadaan og kopya ang Malacañang sa iyang privilege speech nga giuyunan sab sa tanan. The national government to make some kind of a national recognition to the indomitable spirit and the character that Manny Pacquiao displayed to the world. Likewise, Agig pagpangandam sa maabot nga bagyong Dodong ang buhatan sa Provincial Risk Reduction and Management nakigalayon na sa local disaster offices aron mahimangnuan sila nga kanunayng mangandam. Jinky Rosit, Suginlimi. Bisan og dako ang posibilidad nga di direktang maigo ang sugbo sa bagyong Dodong, naniguro na daan ang Provincial Risk Reduction Management Office sa ilang mga contingency measures. Alang ni Wilson Ramos, ang administrative officer sa maong buhatan nga dako og matabang ang katag-katag ng mga pag-uwan sa kaumahan. Yes, makatabang gini sa farmers na although di ko sa tanan at least ang tubig makadungag sa pananom ba. Tungod sa huwaw, dunay team ang PDRRMO nga naglibot karon sa mga kalungsuran aron pagsusi sa kahimtang sa supply sa tubig. Usa sa ilang namatikdan nga naapektuhan mao ang Mantalungon sa lungsod sa Dalaget nga nailang vegetable basket sa lalawigan. Pag last Saturday na-team na to, ang dire sa affected yun dire sa Mantalungon Dalaget. Ang among area is more on na paman sa from Dalaget to Sambuan. Sunod semana, gitakda ng ipaigayon ang Water Summit din isgutan ng mga solusyon sa problema sa tubig karong panahona. Jinky Rosit, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Action Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, action!